Da ako rin si JC sa Bisaya Cheese Tutorial o atong isgutan karon kung unsaon pagdipinsa sa gitawag nilag patcher. Pwede pong tawag nilag Barnham, ang uban sad mo tawag ani og Scholar's Mate. Pero sagad sa wa magtuon sa opening sa cheese, ang tawag nila ani kay Four Moves Mati. E4 sa puti, E5 sa itumon, Queen H5 para takihon ang imong pawn sa E5. Ang pinakanindot nga dipinsa ani kay kaning Knight C6. Siyempre ang bishop padayon diri, bishop C4 para matihon na kag 4 moves. Aron di ka mamati, ang pinakanindot nga defense ani kay kaning pawn to G6. Siyempre, ang queen, muhawag yun. Matubong na napita sa F3. Pero, nag-atake hapon sa imuhang pawn sa F7. Munang imuhang kabayo, ibutang diring napita sa F6 para di ka mamati. Halimbawa, ang iyahang queen, muwari sa B3 para atakihon gyapon imuhang pawn sa F7. Ayaw kahadlok ana. Imong kabayo ibutang diring napita sa D4 para pressureon ang iyang queen. Halimbawa, ang iyang bishop mukaon yun sa imong pawn sa F7. Ay kahadlok ana. Imong king ibutang lang sa E7. Kay kung kining queen muhawa aning linya ha, patay gud iyahang bishop. So karon nakita nato nga ang iyahang queen patyunon sa kabayo. Siyempre mulikay gud siya ng napita. Halimbawa ang iyahang queen di gud mo likay aning lugar kay masayangan siya bishop. Wala ing kapaingnan dere na siya napita sa B4. C4. Ang ay buhaton nimo kay kining B4. Patyunon niyang queen. Nakita nato nga kita dahil nagdapita siya. So patay ang bishop, sayop ang pagbuhat, sayop ang pagbuhat, pagkaon ni napita. Malkansin na siya bishop. So di siya mulihok ng napita. So, patyunon niyang queen. Arhin na siyang dapita sa D3. Kaya kung di rin dapita siya, alkansi siya pawn. So, ang siyang queen ibutang yun na dahil sa D3 para madipinsahan pa niya ang pawn. Muna nga, sunod nga lihok sa itumon kay kaning D4. For example, ang iyahang pawn mukaon sa imong pawn sa D4, imong bishop ibutang diri dapita sa F5 para atakihon niyang queen. Nya mulikay man gyud na siya dapita. For example, diri siya. Knight takes C2. Patyunon niyang queen, iyahang king, ihapong rook, mo na nga alkansi na siya. For example, iyahang bishop mukaon. Bato nimo imong kabayo mukaon sa bishop. Ang iyang pawn mukaon sa imong kabayo, nya bishop butang sa F5. Mo gyapong sitwasyon na. Mulikay gyapon na siya. Muna nga di gyud angayan nga magamit ka og patcher or